Mga representante sa matag partido sa Dakbayan sa Talisay ipatawag sa City Treasurer's Office o sa Comelec kaugmang adlaw alang sa verification of ballots. Ang mga kagamitan silyado karon ug higpit nga gibantayan. Samtang ipanghatod na ugma sa mga polling centers ang vote counting machines. Si Chona Carion sa report. Silyado ang City Treasurer's Office sa Dakbayan sa Talisay. Adunay duha ka mga pulis nga nagbantay 24 oras. Kini gumikan kay dinhi gipahimutang ang official ballots nga gamiton karong Lunes. Gani ang City Treasurer mibalhin una og opisina gumikan kay kasamtangan manggipadlak ang iyang buhatan. Ug mga adlaw buksa na kini alang sa nakaschedule sa verification of official ballots. Ug saksihan kini sa mga representatives sa mga kandidato nga magpapili matag partido. Ang verification na makita man nato diha ang ballot ID nya inig ang instruction sa Comelec nga nala ka i-press kuno di ka kinahanglan mo open sa kanang gipak na nala kuno i-press diha nga makita nimo nga the same ba ang nasa sod nga ballot ID ug ang niya sa gawas mao na buhaton ugma sa alauna. Gipahibaw usab ni Makoto nga ugma na usab ipanghatod nila sa mga polling centers ang vote counting machine ug voters registration verification machines. Hinuon adto kini pahimutang una sa principal's office ug bantayan og mga pulisod sa 24 oras. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.